Usa ka iladong rider ang patay diyang nadisgrasya kini sa Lugait, Misamis Oriental samtang misalmot sa usa ka endurance challenge. Ang detalye sa report ni James Pauluya. Dead on arrival na sa ospital ang kani endurance challenge finisher nga si Jaire Idrote nga taga Cagayan de Oro City dihang mibangga sa poste sa barangay Poblasyon sa Lugait, Misamis Oriental. Kini atol sa pagsalmot niini sa Diande Endurance Challenge niining bag-o lang. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, maupay pagsugod sa challenge nga nagsugod diha sa Iligan City, padulong Cagayan de Oro City, dihang nahitabo ang disgrasya. Naigo ang iya ang tire no, sa pavement, and then unfortunately nawadan sa control sa steering wheel sa iya ang motorcycle. Unfortunately naigo ang iya ang head dito sa kanang simento sa kanang kanal, no. So he was rushed to Mantico Provincial Hospital, but he was declared dead on arrival by the attending physician. Sa kakusog sa impact, nabuak ang makina sa motor ug nalumping ang lawas sa motor. Si Idrote, kinsa iladong Indo rider sa Misamis Oriental, kani first finisher sa Endurance Challenge niadtong Pebrero. Ang baguhay lang nga Endurance Challenge, dunay ruta nga Iligan City, Cagayan de Oro City, Bukidnon ug Davao City, dayon pabalik sa Iligan City. Anaa sa 1,100 kilometers ang biyahion sa mga Indo rider sulod lang sa 30 ka oras. Human sa hitabo, dunay sugyot ang usa ka experienced endurance rider ug Philippine Loop Conqueror nga si Jess Ayan Liagas. Dapat walay recognition. Finisher ka, okay, finisher. Congratulations kay nakuan gyud nimo, na-conquer nimo. Dapat mawala na siya mga inana nga mindset. Endurance ni siya. This is not a race. We're using the public road. Dapat walay ranking. Walay ranking. Walay top finisher. Dugang pa niya nga taas gyud ang risgo sa maong challenge tungod anaa kini sa public roads. Delikado ang dalan mismo. Ang dalan mismo. So sabayan pa nimo sa una-una nga mag-apas ka sa oras. Kay gusto ka mo top. Ako naka-experience gyud pong kuan nga sada po siya nga kuan ba nga mates gyud nimo ang imuhang pagka-rider, mag-apas ka sa oras. Pero later on dili gid na siya di ay mao nga mentality. If mo appeal ka sa inani na mga competition, you have to make sure na ang imo ang bitbit na vehicle is road worthy. No, I mean in all aspects sa vehicle, and also dili lang ang ato ang vehicle, even ikaw na driver. Ako si James Pauluya para sa One Mindanao.